ka oy bate. Saba kayo ang mga ubang mga lamion diri oh. Di lamig na lasa day. Lami, basta ikaw lami. Karon man lamion magtagay mi ani kani siya. Laban yun. Kani mo ni amo ang Perting asloma day. itagay karon kani. So, mag-inom sa aming mga lamion. Nawag na day. Chiri. Cherry. Nga day na day tuyok ko din ah. Ani, Durante man tao eh. huy mga lamion, ani din ni mag-vlog ta no. Kanang ituyok-tuyok na to ang camera no. Oy. Lamion no. Lain na po na natong naong dira sa kamera eh. So, start na nato ang ako ang inom. Sige, diha na ako ibutang. Di klaro kang naong day. Wa naman Dapat dari kang. Sipog dai diri ka Diri ka, dai. diri ka. Dari ka. Kadagko balis ng pagkaon. Sa laan day. So, start na ta sa to ang inom mga lamion. Sipog diri lamion. Ano day na? Oh, ala. Ay sa nato, sa nato ni. Na. Di klaro mo. Ala, sipog lamion. Cheers na lamion. Inag na ako ni day. Pagkabuang. Dari ako day distansya. Lamia dyan sa fresh milk. Ay, shit. Fresh ka. Asa tong manday ko anday, manday. Sumsuman. Manday. Kaya day, aslong kaya day, aslong pa sa mangyatay. Nan. So, mag-real talk taron, guys. So, napami sumsuman Ano nga. giba ni day? Nga kanang Ay, guba. charon. Daot pa lang. Charong manok. Sama ra na sa imong gibate nga daot. Pasok pa rin. Pinautay na yun tayo. Ha. Kita ni mga mansatanisan yun. Start na nato atong inom mga lamion. ha? Ganyan namin sumsuman nga mansanitas. Pakita lamion. Nga ikaw na nag-story lamion. Kami kayo mansanitas. Alam mo din yung vlog mga lamion, no? Okay kaya nga siya ba? So, nga mo alang tira karon mga lamion fresh milk. Kay makagwapa daw na. Hala, nakita ang ulo sa isda. Nga kita ang bulan. Hindi lang, lamig ng ulo. Kanang Ano yung pinakadabes. kita ang bulan. Kanang pagkaon nga dili pwede ma. Reaction og siga ang kuano cellphone no, ni gwapa ta. Ana ra mo? Tanawa. Oh, di ba gwapa kayo? Gwapa. Lami. Ay, lami oy. Niya, gid ka gwapa oy. Atik magay na yung cellphone dahil. Dawi. Mura man. Karon first time ba di ko ni kamerahan ni ba? Hello. Lamion sa day kaday. Next time yun yung lamion na. Tuba. Storya na mong ate kay wala na. Day, istro na ko ni Day, di man kaya. Day, istro na, Day, istro ba, istro. Strawberry. Joke lang. Ay, ano ka ganit, Day. Strawberry. Kuha na ba? Kuha kang istro, Day, atik lang to, itibaga. Di manggod. Kami nga nga. Napta naman ta sa... Talaan Mo na gyud namong mga gipangkaon mga lamion pero mga salin na lang na siya karon. Bahaw. Salin. Mura gid yung nakaba. Napala. So, karon mga lamion, ato sa ning i-end ang ato ang vlog na walay pulos. Bye!